Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug mo dulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pag-ayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa atubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong pagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw ato man kining ginabuhat adlaw-adlaw ubos kini sa Vic Balbido Evangelistic Ministry nga karon agi paandam sa atong kaugalingon. Ingon nga mga magtutuo, gikinahanglan ang atong limpyo sa atong tagsa-tagsa kakalag. Limpyuhan kini atong kalagikan sa mga sala nga atong nabuhat ning adlaw. Kay atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9, gitawag nato sa English og rebound technique. Sa Binisaya, agi kini pagsugid sa atong mga sala ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan. Matud pa sa 1 Juan 1:9, kung isugid ta ang atong mga sala, siya, ang Dios, kasaligan ug makatarunganon sa iyang saad, nga mupasaylo gayod sa tanan tang mga sala, ug magahinlo sa tanan tang mga kalapasan. Panalang kanimo dili magtutuo, ang imong buluhaton, ingon nga, mosalmot ning atong pagtuon sa pulong sa Dios mao ang imong pagtuo una kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31 busa sa hilom mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo na sa tanan sa imong pagdala kanamo ning dapita sa mga usapa aron sa pagpadayon sa among pagpakaon sa among tagsa-tagsa kakalag sa imong mga pulong. Salamat o Diyos nga imo pa kaming gipabuhi, timailan nga ang imong plano sa mong kinabuhi nagapadayon pa sa paglihok o nga kami nag-aagad lamang sa imong grasya. Salamat sa imong kaluoy, sa imong gugma, o sa kinatibukan ang grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Bisan dili kami takos, ikaw nagamatinumanon gayud sa imong mga saad. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube, o uban ni kami karon pinagi sa pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan nato nga mga subscribers, mga ikagilaan atong mga igsuon diha ni Kristo, ato karon ipadayon ang atong pagtuki pagtuon sa atong tun-anan nga giuluhan og the Holy Trinity, ang balaang Trinidad. Okay, karon atong tun-an agig padayon ang atong hilisgutan o topiko nga atong paghisgutan mo ang kinaiya sa balaang Trinidad. Okay? The attributes. Una sa tanan, samtang atong pagtuon karon
nagapunting man sa Dios ingon nga tulo ka persona, gikinahanglan ta ang pagsabot sa iyang persona. Moatubang gilayon kita og usa ka suliran. Gikinahanglan ta ang usa ka pangbatid nga bokabularyo. Ang matag pulong kinahanglang mopahimutang kini og tukma nga kahulugan sa matag kinaiya sa Dios. Sa dihang kita mahanas na sa paggamit niini, kita makaraginot og libuan ka mga pulong sa pagpatinaw ug ato na niyang ikapahimutang ang tukuranan sa dugang pang mga bahin sa pagtulunan sa Biblia. Una ta makabot ang pagsabot sa konsepto sa Balang Trinidad. Sabton tauna ang pagkausa o pagkahiusa sa balaan nga Dios. Ang pagkahiusa sa Balang Trinidad gihubad nga tulo ka persona nga nanag-iyag usa ka Dios nung kinaiya. Ana kini mabasa sa Isaías 48:16, Mateo 28:19, Juan 10:30, 2 Corinto 13:14, Galacia 3:20, 1 Timoteo 1:5, Santiago 2:19, o mao kana sila. Now, ang kinaiya o essence sa in English, mao ang lintunganay nga pagkasiya o hiyas sa usa ka persona. Unsa man siyang pagkatao. Ang matang sakop sa balaan nga Dios nakigduyog sa pagsalmot sa susamang kinaiya, susama nga pagkahalangdon o susama nga himaya nga dayon. Ang mga kinaiya, attributes, mo'y lunsay nga mga hiyas nga nagalangkob sa kinaiya sa katao. Ang matag persona sa balaan nga Dios adunay managsama og dali nga mailhang mga kinaiya. Kining naasoy Dios nung mga kinaiya dili na gayon mausap. They cannot be changed, cannot be altered. Dili na usab kini sila mabuwag gikan sa Dios nun nga kinaiya sa kinatibukan. Ang tanang Dios nun nga mga kinaiya ana ay managsamang bili. Way usa ka kinaiya ang musapaw sa uban nga kinaiya. Wala. Ang tanan kanila nagalihok uban sa hingpit nga pagkatakdo o pagkatukma sa way pagkakompromiso sa iyahang kinaiya. Kining mao nga kinaiya sa Dios mailan lamang pinaagi sa pagkat-on o pagkasayod sa iyang mga hiyas o kinaiya. Ato rin kung tukion ng kinaiya gyud sa Dios, ang nag-una gyud ini ang iyang pagkamatarong. Okay? O pagkahimpit nga kabubuton. Ang iyang justisya, gugma, kinabuhing dayon, labaw nga makagagahom, pagkasayod sa tanan, pagkaanaa sa tanang dapit, sa iyang dili na mausab, o kauturan. Mao kini ang mga kinaiya sa Dios. Now, atong tukion ang pagkahingpit nga kabubuton. Ang Dios mao'y labing taas nga magmamando. Nagpasabot kini nga ang Dios may bug-os nga autoridad, kabubuton o katungod. Na nato umasa sa Salmo 47:2, Salmo 93:1 o Isaías 46:7. Ang makagagahong mga Dios mao ang labing hataas nga magmamando sa tibuok universo, ang hari sa langit ug sa yuta. Deuteronomio 4:39, Primero Crónicas 29:11 ug Segunda Crónicas 20:6. Ang iyang
labing hataas nga magmamando. Gipadayag kini diha sa iyang Diyos nung dekrito. Unya kabahin sa unang persona sa Balang Trinidad, Diyos nga Amahan, kanayon ang salmista, ikaw lamang o Yahweh ang labing gamhanan sa tibuok kalibutan. Salmo 83:18. Sa kaulahian, ang kabubuton sa Amahan, matuman ang imong pag-uot din sa yuta maingon usab didto sa langit. Mateo 6:10. Now kung bahin sa anak, nag-ingon ang Amahan, sa Sion, ang bungtod kong balaan, gipaymutang ko ang pinili kong hari. Salmo 2:6. Si Ginoong Jesucristo, ingon nga Dios ug tao, mipadayag usab sa iyang kaugalingong pagkataas nga magmamando. Gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Mateo 28:18. Cross reference Filipos 2:11 ug pinadayag 19:6. Bisan tuod kun si Satanas mauna ang magmamando nining kalibutan. Juan 12:31 cross reference Juan 16:11. Ang kabubuton sa Ginoo mas gamhanan pa nga walay kinutuban. Now, musamot gayud ang atong pagsalig kung masayran ta nga si Jesucristo maoy nagadumala sa kasaysayan ingon man sa dadangatan sa mga magtutuo. Salmo 33. Ingon nga labing hataas nga magmamando ang Espiritu Santo nagapang apod-apod og mga gasa nga espirituhanon ngadto sa matang tao mga magtutuo sumala sa iyang pagbuot. 1 Corinto 12:11. Atong tukion ang pagkamatarong. Ang Dios hingpit nga pagkamatarong, hingpit nga maayo, walay sala bahin sa pamatasan ug sa pagkapersona. Salmo 25:8, Salmo 34:8, Salmo 86:5, Salmo 119:68 ug Lucas 18:19. Ang pagkamatarong sa Dios mao'y hingpit nga sumbadan sa iyang kinaiya. Ang tanan niyang panghuna-huna ug mga panlihok uyon sa iyang walay sayop nga pagkamatarong. Ang Amahan nagapahayag sa iyang kaugalingon nga pagkamatarong. Ang akong pagkamatarong mo lungtad hangtod sa hangtod. Esiyas 51:8. Ug ang anak mipamatuod sa kahingpitan sa Amahan. Lucas 18:19 ug Juan 17:25. Now, sa pagpadayon nato niini, okay? Atong tutukan kining punto dinhi nga may nungdanon. Ang anak mismo, meaning God the Son, nga si Ginoong Jesucristo, gipadayag nga wala siya'y kalapasan o sala. Gilain siya gikan sa mga tao nga makasasala. Mga Hebrehanon 7:26. Matarong na nas 1 Juan 2:1 og siya walay sala, wala siya'y kinaiyang makasasala. 2 Corintios 5:21. Paganganlan siya og ang Ginoo mao ang atong kaluwasan. Jeremias 23:6. Ang Biblianhon nga pangan sa Espiritu ingon nga balaan nagpaila nga siya na nag-iya usab og bug-os nga pagkamatarong. Ang bug-os nga pagkamatarong sa Dios nagabarog kini sa tuman nga kalahi sa pagkamatarong nga iya sa tao. Now, sama kami sa taong hugaw o nga mga tarong nga buhat
tawhanon sama lamang sa hugawng pahiran. Isias 64, versikulo 6. Ang pagkamatarong sa Dios dili makadawat sa bisag unsang kubos kaysa iyang kaugalingon nga hingpit nga pagkamatarong ni may kagawasan sa dili manumbaling o pagpasaylo o sala gawas kon ang iyang matarong nga mga pag-angkon matagan o katagbawan. Ang pagkamatarong sa Dios muhukom lamang sa sala. Ang pagkamatarong sa Dios ug sa iyang hustisya aron kini magahanay sa pagkawalaan o pagkamasaligan sa Dios. Ang pagkamatarong mo ay prinsipyo sa pagkamasaligan sa Dios. Ang hustisya mo ay buhat sa iyang pagkamasaligan. Unsa may ipatuman sa pagkamatarong sa Dios, ang hustisya sa Dios mutuman ini. Ang pagkamatarong o hustisya nag-uban kini sila sa ilang buluhaton aron sa pagpugong o bisag unsang kompromiso sa iyang kinaiya. Levitico 11:44-45, Exodo 15:11, Exodo 19:10-16, Deuteronomio 32:4 ug Isias 6:3 ug 1 Juan 2:29. Now, hustisya. Ang hustisya sa Dios, the justice of God, bug-os o dili madunot nga pagkamakiangayon. Managsama ang pagtagad sa Dios sa tanan niyang mga binuhat nga walay pinalabi. Deuteronomio 32:4, Nehemias 9:34 o 33 o Roma 2:11. Sa ato pa, walay pagpigpig, walay pinalabi. Siya mohukom uban ang hingpit nga pagkamakiangayon. Wala siya gipalabi, walay gipihig-pihig nga bisan kinsa ingon nga buhat sa pagkamasaligan sa Dios. Ang hustisya mutuman sa unsay hugot nga ipatuman sa pagkamatarong. Levitico 19:2, Deuteronomio 32:4, Segunda Crónicas 19:7, Job 37:23, Salmo 19:9, Salmo 50, versikulo 6, Isias 2:2, Isias 45:12, Jeremías 57, Juan 17:11, Roma 3:26, mga Hebreanon 11:30-31, mga Hebreanon 22:33, o pinadayag 3:7, pinadayag 4:8, pinadayag 6:10. Now, unsa may isalikway o hukman sa pagkamatarong sa Dios, ang atong kinayang magasasala o personal ba nga mga sala, ang iyang hustisya muhukom. Roma 5:12. Unsa may dawaton sa pagkamatarong sa Dios, ang iyang kaugalingon o pagkamatarong diha sa magtotoo. 1 Corinto 1:30, panalanginan kini sa hustisya sa Dios. Ang hustisya sa Dios mao ang tinubdan sa paghukom ingon man sa pagpanalangin. Aron sa pagpasig-uli sa magasasalang tao ngadto kaniya, ngadto sa Dios, apan natagbaw ang iyang pagkamatarong. Ang hustisya sa Dios nga Amahan miisip sa atong mga sala ngadto sa iyang anak, ug mihukom kaniya isip atong puli. Juan 3:16, Roma 3:24-26. Gitudlo usab niya ang anak nga matarong nga maghukom. Segunda Timoteo 4:8 nga nagahatag kaniya sa katungod sa paghukom. Juan 5:27. Iyang o isip pagpadayang sa iyang pagkamakiangayon, ang Espiritu Santo nagasangkap og grasya nga kumun.
Ang iyang buhat nga pailhon, iyang pailhon ang mga tao sa kalibutan mahitungod sa ilang sala o sa pagkamatarong o sa silot. Juan 16:7 ngadto sa 11. Now, karon atong isgutan ang gugma. Kini nga atong ipangisgutan mga kinaiya ni sa Dios, ha? Okay, ang gugma. Ang Dios dayo na, eternal, dili mausab ug hingpit nga gugma. 1 Juan 4:8, 1 Juan 4:16. Ang iyang gugma inubanan sa pagkamatarong ug hustisya, mao ang hinungdan sa tanan niyang buhat. Ang gugma ug pagkamasaligan sa Dios nahiusa kini nga wala nay pagkabuwag. Duha sila kakilid sa samara nga pilak. Ang pagkamatarong ug hustisya mao ang kuta sa gugma sa Dios, ang patukuranan sa iyang gingharian. Salmo 89:14. Ang pagkamasaligan mao ikaligunan luyo sa iyang gugma. Matud pa sa Salmo 33:4 ngadto sa 5, matuod ang mga pulong sa Ginoo ug kasaligan ang tanan niyang mga buhat. Gihigugma sa Ginoo ang katarong ug hustisya, o gipuno niya ang kalibutan sa gugma niyang walay paglubad. Wala gayoy higayon bisan kanusa nga ang Dios wa manag-iyag hingpit nga gugma. 1 Crónicas 16:34, Salmo 118, 1-4 o 29. Salmo 136, 1-26, Salmo 138, versikulo 8. Diha nang daan ang gugma sa Diyos bisan sa wa pabuhata ang tao, mga manlulunda o ang universo. Bisan sa wala pa'y bisag unsag gawas lamang sa Diyos mismo. Busa, dili siya mahigugma lamang o sugod sa paghigugma. Wa magkinahanglan ang iyang gugma o pagdasig o manginahanglag tumong higugmaon. Ang iyang gugma dili mahigawad, dili mapakyas, walay pagkakunhod, gumikan sa pagkasayod sa mga sala o mga kapakyasan sa iyang mga linalang. Ang iyang gugma dili mahigawad tungod sa pagkaway alamag, pagbinuang o pagbinakak. Nungkang ang iyang gugma nagsumikad sa pagbati o pagkamahinuklugon. Walay pagbati ang Dios, di man ina. Ang iyang gugma kanunay rang nagalihok, pinasikan sa makatarunganon nga paagi. Ang gugma sa Dios hingpit tungod sa iyang hingpit nga pagkamasaligan. Ang gugma sa Dios gipadayag sa tulo ka matang. Dios nun nga kaugalingong gugma, Dios nung impersonal nga gugma, ug Dios nung personal nga gugma. Now, atong isgutan, ang Dios nun nga kaugalingong gugma. Paminaw. Ang Dios nun nga kaugalingong gugma, gipunting kini ngadto sa hingpit nga pagkamatarong sa tanang sakop sa balaang Trinidad. Ang Dios nagahigugma sa kaugalingon niyang pagkamasaligan ug sa hingpit nga pagkamasaligan nga panag-iya sa matag sakop sa balaang Trinidad. Ang matag usa ka persona takos nga pagadaygon sa way kinutubang gibugaton. Wa lamang mahigugma sa iyang kaugalingon ang matag sakop sa balaang Trinidad, kundi wa gayoy higayon ang Dios nga Amahan wa mohigugma sa Dios nga Anak o Dios nga Espiritu Santo. O nga ang Dios nga Espiritu Santo wa mahigugma sa Dios nga Amahan o Dios nga Anak. Diya sa Juan 17:24, kay nahigugma, na kini Dios nung gugma sa kaugalingon, kay gigugma ka man kanako
bisan sa wala pa buhata ang kalibutan. Aron makaigugma ang Dios sa iyang kaugalingon ug sa ubang mga sakop sa balang Trinidad, wa gyud pagkompromiso sa iyang kinaiya. Apan unsaon man sa paghigugma sa Dios sa makasasala, patay espiritualmente nga kaliwat sa tao, kinsa hingpit nga dili takos, nga dili makompromiso ang iyang pagkamasaligan. Ang tubag niining maong pangutana, anha makit-i duha ka matang sugugma sa Dios ngadto sa kaliwatan sa tao. Dios nung impersonal nga gugma o Dios nung personal nga gugma. No karon itong isgutan ang Dios nun nga ang impersonal nga gugma. Okay? The impersonal love sa Dios. Ang Dios nung impersonal nga gugma mao ang matang gipunting ngadto sa tanang patay espiritualmente nga kaliwatan sa tao. Ang impersonal nga gugma wa magtangag og kondisyon. Wa kini magaagad sa kaugalingong katakos sa tumong niini, kundi sa kaugalingong katakos pagkamasaligan sa nagahisgot bahin niini. Ang Dios ng impersonal nga gugma mo'y labing gamhanan nga gugma. Sukan masukad. Kining naasoy nga matang sa gugma, mao'y nagahatag sa atong labihan pagkadako nga kaluwasan. Now, unsa man ang gisulti diha sa Juan 3:16, kay gigugma pag-ayo kini impersonal nga gugma. Sa Dios ang kalibutan nga tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong kini na tawo nga dili kasagaran, nga bugtong anak, aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Diha sa 1 Juan 4:9, gipadayag sa Dios ang iyang gugma, kini impersonal nga gugma, kanato. Pinaagi sa pagpada sa iyang anak na tao nga di kasagaran, aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan. Pinaagi kaniya. Diha usab sa Roma 5:8, apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on siyang paghigugma, impersonal nga gugma, kanato. Kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Now, ang krus mo'y labing dako nga pagpakita sa impersonal nga gugma sa Dios ngadto sa tanang katawhan. Ang Dios nga man mipakita siyang gugma ngari kanato, pinaagi sa iyang pagpili nga iyang iisip ug hukman ang taong ang tanang sala sa kasaysayan sa tao ngadto sa way sala nga pagkatao ni Jesucristo. Juan 3:16-17, Roma 5:8. Tungod kay Jesucristo ingon nga Dios, nahigugma man kanato. Nahimo siyang matuod nga tao aron iyang pasanon ang pag-isip ug paghukom sa tanang kasalanan sa kasaysayan sa tao o sa pagpakamatay isip puli kanato. Ang Dios Espiritu Santo mipadayag usab sa iyang gugma nga ri kanato sa dihang mipili siya sa pagpalahutay sa pagkataong Ginoong Jesucristo samtang gisagubang niya ang atong mga kasalanan didto sa iyang kaugalingong lawas niya atong pagbitay paglansang niya kanila ni Ginoong Jesucristo didto sa cross. 1 Pedro 2:24. Now, ang Diyos ng personal nga gugma, kini atong isgutan. Ang Diyos ng personal nga gugma, maong matang sa gugma, nga gitumong lamang ngadto sa hingpit nga pagkamatarong. Ang Diyos ng personal nga gugma, maingon ta nga, kondisyonal, nga diin, gipakadak-an ang pagkamasaligan sa gitumong niini. Aron mahimong makadawat sa Diyos nung personal nga gugma,
ang gitumong sa maong gugma, kinahanglang na nag-iyag hingpit nga pagkamutarong. Sanglit si Kristo man ang mibayad sa silot dito sa krus. Ang hustisya sa Dios gawas nun sa pag-isip sa pagkamutarong sa Dios ngadto sa matag magtotoo. Sa gayon sa pagtuo ngadto kang Kristo. Roma 3:24-26. Matod pa 2 Corinto 5:21, walay sala si Kristo, apan gipaka makasasala siya sa Dios aron kita sa antong pagkayusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Now, ang Dios nagahigugma sa iyang kaugalingong pagkamatarong. Bisag asa kini makiti. Busagikan sa pagkaluwas, ang matag magtotoo, mao ang tumong sa Dios ng personal nga gugma hangtod sa kahangturan. Ugma atong isgutan ang kinabuhing walay katapusan. Dini lang una kita kutob sa atong panghisgot niini, ayaw lag sipyat sa pagsunod niini o pagpahiuban ka na ito ugma. Okay, mag-ampot ta. Amahan na mong langit nun, nagapasalamat kami kanimo sa imong paglamda ka na mo, bahin niining among gitunan nga doktrina, bahin sa imong pagkabalaan nga Trinidad. Salamat o Diyos sa imong pagkamantinumanon, sa imong mga saad nga rin kanamo, ang imong pagsangkap sa tanan namong gikinahanglan nga wala gayoy kulang. Uban ni kami ni adlaw sa among paggamit ni mga prinsipyo nga among nakatunan gikan sa imong pulong. Salamat ni among Bible study through the YouTube, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen.